Mao ni may higala panahon nga siya nahimong of vice na siya siya man gyapon ang vice president, but katong mga panahon may higala nga uban ba sila atong la Marcos ba? Oh, nya nahimo po siya may galang DepEd secretary. Siya po'y gadas DepEd ato gidungan nila mga katropa mo nang matod ba nila 650 million yun ang giwalda si Sara. Oh. Mo naman ang ilang ginabalik-balik. Si bisan kinsa nga grupo mga higala, bisan pila to nagpasakag impeachment, upat ka grupo to. Oh. And despite everything, ilan ang gitabangan mga higala, pero ngano nagpabilin man, nga ang pagsalig sa tao, naaman lagi. No? Naaman lagi. Gumikan, para nako ha. No? Gumikan kay nakita manggos katawhan mga higala, nga ang tanan pamulitika. Nga ang tanan mga higala, ilang piangan, si Duterte, aron mga higala, nga di na gyud kalusot sa 2028, aron nga wa sila kontra mga higala, kay pildi man gyud sila tinuod lang yun. Mo bito ni karon, nga gisugdan ng Trillanes mga higala, gisugdan ng Trillanes, nga birabirahan na pag-ayo para pagka-Pebrero mga katropa naa na po ilaing impeachment. Gapaabot actually karon mga higala ang mga naa sa House of Representatives nga mo expire na tong 1 year rule, no? 1 year bar rule mga higala nga pwede na po nimo siyang pasakahan og impeachment. Sureball gyud na pagka-Pebrero mga higala. Giplano na nadaan karon. Naa na sa ilang ipasaka mga kaigsuunan. Balikon ra gyapon to. Wala may laing ground. Unsa pa may ilang ground? Wala na laing ground. Ila ra gyapon tong balikon mga higala. Ang ila lang buhaton kay wa man moingon ang Korte Supreme. The Supreme Court wala man nag-rule mga higala on the matter of the case katong unod sa kaso. No? Nag-rule ang Supreme Court on the technicality nga nganong inyo maning giupat nga isa ra may ingon. Ana ra man to. Diba? Diba? Pero on the matter of the case, sa unod mga higala sa isgutanan, wala pa'y rule ang Supreme Court niya na either guilty or not, wala pa. No? The only thing may higala nga nakapahimo na itong nga unconstitutional gumikan kay gidali nila pag-ayo, ilang mga higalang gibackdoor pagtirada, gipapirma nila mga congressman, bisag wa kabasag unsa tong mga reklamuha, ang importante makapirma. Napay uban magpa-cute-cute nga mga congressman moingon nga, I am pro Sara. Pero gusto nako nga muagi siya og kining impeachment. Sama ni ining congressman sa Digos, si Jan Trasi Cagas, di ba? Na-interview ko man gyud na mga higala. Ningon siya nga amigo ko ni Sara, pero gusto pog ko nga muagi siya sa impeachment process aron mapamatud-an og matubag niya kung tinuod ba o dili ang iyang mga pasangil diya niya los.